Good morning guys. So, ano na po tayo sa usa ka kung ano na to sa tayo mga kulang-kulang. So, atong bisitahon tong usa ka kanabang atod pa nga learners with special needs. So, ato ta sa balay ni Angeline karon. Angeline Toral. So, ang ato ang buhaton is layo-layo man ilahang balay, gamay distansya. So, nataron magmotor. Kay motor taan yung bungtura. So, kanang bungtura guys, paangat ta dito. Magmotor ta. Okay, so ginagmay ra tarog koan kay maglisod-lisod ang dalan nato. So, wow, right. Okay, let's do it. Kilid na to guys, pang na siya guys ha. So all we have to do is control. Atas doubles ka pangpangan guys, motor-motor sa pitik na. Yawa guys. Ay nga to ako pag-atag sa sorpresa dyan. Kaog dito gamay guys kay nanata sa top of the mountain nga motor kunuhay na punto na motor dito. Patag diri gamay guys kay patag man dili man ato makuan na ipatag ning motor. Pero angat ya punta guys sa kuya tala. May regdalan nila guys, kuyaw siya guys sa motor. Pero naanad ako gamay aning paanadala na guys. Padayon na. Ay, naanad gari ato. Okay guys, diri na nato ibilin ato ang motor kay moangat na ta. Kay dili naman madala dito ang motor. So, pangit ta guys. Tumba yung motor guys. Kuskin ka na itong motor guys, moangat guys. Ano yung kabungturan. So, karon kita na po moangat. Yara na siya. Bili na nato na siya. So, ano yung unang nga balay guys, dili pa na ila ha. Diyan na to gibili na kato kung supplies nga atong nadala diri last time. So, wala man ta kaari diri last time. Wala ta na dayon. Bago pa gani sa gi kutasan no. Yan wala ta na ano wala ko guys. But it's okay. Still ano ay mga fan guys do. Kila mo nga tanong. Aturan niya ng ilailahon guys. So usa ta karyot kay magputas. Okay guys, so abot ta sa atong kuan. Nanatay dala ron nga bata. Apil di siya sa ato ang kuan ron. Pag giving gifts or paghatag og supply sa usa ka bata na pod. Dalaga na dito sa Angeline guys ha. Kuyog na to si Madam Haloy.
Ato sponsor og si Shello the Great. So ganina guys, dito ta nangagi ato subos ganina. Karon angat-angat ta guys. Anak guys, ito yung kuyog na to na itong gwapong anak guys. Kaya ganahan po na siyang mo hatag niya pohon. Banan? Kiss daddy. Ha? Anto na ko naman eh. Dayon ta guys. Kuyog na to sa inon ron. Na sa inon res babawdaan. So, birthday rong Hazel. So, ato doon si Angeline, surprise na siya. Ato siya i-surprise kay to sa manghatag ta niya ginagmay supplies. Apo tayo gihatag nga kuan. So, dili pa na iyang balay guys, layo-layo pa ta ha. Pero gadagom diri rong adlaw. So, arita angat. Atong assistant na to, Shello. So last time kuyog ni siya tong nangarita dire. Pagbisita na mo sa balay ni Angeline. So si Angeline guys, una siyang bata. Hatod doon. So angat ta diyan dapita. So angat ta dire guys. Sila kay lang tanom kay numunga og itlog. So ang manok dili na magproblema og pangitlog pa kay ang tanom ron nanay itlog. Di ba? Daghag itlog ang tanom so katong tanuma. So ang ata guys, sa kutas-kutas kuyog yapon to ni ato ang pinalanggang anak. Uy, daghag cactus dai. May cactus. Kita nagbalay. Kati maribik. Maribik. Bero. Ngayon ta. Roger. So naasay di ko andre day. Cactusas. So angat tari. Kuyog tag angat. Okay, layo pilang balay. So happy tatas kinatas ang bungtod guys. Adto ta dito. Makakita ta og milagro. Charot. Itaw. Unsay nagisultis inon. Non unsay sulti. Layo ko no. Ningon siya. So far so good. Bag-o pang gasugod. Ang atong lakaw. So anak ni siya guys. Pikas-pikas, bungtod-bungtod. Pikas tapos inon kay anglay. Anak ro na walag to. Kuyog na to ang assistant Shello. Shello guys, ko ano na siya, grade 7. Bright kaning bata. Logos kay tigog mat. Ngana na siya ka bright. Oh. Kutas-kutas guys. Pero ato ani is ato ro yung accomplish ang atong mission. Ops, atras avanti ta ang aton. Daghag kalamunggay guys. So kung ganahan mo mo ari dire kamura ilayo kayo ang aton pa jud kung ganahan mo ngay kalamunggay. Paway sa dagita guys. Para magkutas. Istorya sa taginagmay be. Okay guys, na-data sa nata sa tunga-tunga sa kuan. So kanang nakita na tong isla diyang gamay. Isla na siya sa Olympia. So muna ikakuan sa Olympia guys. So kuya na to si Inon ron gasalaag ni bata. Wala ka ba to inahan nga mong gikuha ni pinuluagan ka ni bata. So ganahan siya mo kuyo guys kay para mo suroy-suroy
Dili mo suroy-suroy mohatag og kuan. So na si Shelo dia og gabag siya. So naa dia atong supplies. Atong palipay ni Angeline karong adlaw. Sige ta angat buntod ani guys. Sige ra kay murag pog nature lover mo ta. So dili kay murag nature lover jud ta. So salag-salag ta feel kay ni inon nga gilamian siya sa weather nga tsira di ito. Okay, so kapahuay na tagamay guys. So abanti ta. Nun. Ana guys, tanaw mo sa ako ang loyo. Kay tada na siya og view.